Mga kabisaya, so karon di ay maghimo ta og carbonara kay request na ni uncle no. Gimingan na siya kaon na so atong buhaton. Oo, atong lutuan kay buutan ta nga pagkaasawa. Basta buutan nga bana, automatic na siya. Lutuan na naskugihan pud nga asawa. Cha pares man gyud na. Magpabuang-buang away luto oy, kapoy luto oy. Bitaw oy, sumana na siya, nag-adada ko diha og bumbay ahos, maura na ato panakot no. Ang nakanindot sa crave ni Uncle kay sayon-sayon ra sa siya buhaton basta naa lang gyud tanan no, naa lang mga bahalag di kumpleto gud basta mabuhat jud ba. Saon na lang makuan ro niya nin na buntis ra banig kuan usag putol. Ug wala day mo'y bacon din ha kay mahal man jud ang bacon sa Pinas no. Ham na lang gamiton pwede na siya goods na kay na siya. Og dihang dapita ato na siyang gimikos-mekos ang mushroom ug ang bacon. Unya ato na siyang gilunod ang bumbay ahos. Ako ra na siyang gipaiwit no aron di gyud siya masunog kay ug masunog kay murag mabakjab ta no kay di maganahan mo kaog sunog si Uncle. Dayon ang kanida ang cream no kay gibuhat na ni Uncle mintras nag-add ko dara og kining bacon og kining lamas-lamas sa kinabuhi. Pagka very good naman lang dyan ni Uncle no, mutabang sa gyud no. Unya, ang kana ding cream gigamit na mo no, kay nagpalit ra mig carbonara mix, nya gibutang ra og kining fresh milk, mga 4 liters. Dayon, amo ra sa nang gibutangan og heavy cream din nya sa ato din na sa Pinas kay all-purpose cream. Kay ang gusto maguna ko sa carbonara aron di man jud ko hilig mga inaani no, pero push lang nato gyud. Ang gusto maguna ko ani kay nang super ka creamy. Nya dili sa kaya sa in super ka parat. Mao day kani dayon ko an bacon kay parat naman ni siya so no need na nimo butangan og unsa pa imong ilap butang-butang no nya. Kato sa iyang carbonara mix kay kompleto na sa to siya, kompleto ricados. Unya ato na siyang gimekos-mekos dira ang pasta kay aron manuot-suot ang ka creaminess. Dili na ka pwede magbutag asin no kay balance sa jud kay iyang lasa. Promise. Nya pasensya na din akong voice over no kay murag bag-o pag yuning mata. Mintras, nagmikos-mikos ko din dapita, nag-preheat lang sa ko sa oven, kaya aron ako na lundan unya og baguette, aron pares aning carbonara, kaning garlic butter bread, kaya aron maganahan po si Uncle, no? Makaana po siya, nasa ganun siya, nasa ganun ko anak kong talent akong asawa, no? Aron ma-impress pa siya ginagmay sad. Dayon, maura na ang ato ang available during nga cheese, kaya dapat guduntaan na nindot, mas lami, pero lami dyan po ni siya. Kaya ako may nagluto, Ang lami gud nga cheese ibutan ni kay Parmesan cheese, pero wala man, ako kanina lang, okay ra kay na, goods ra kay na, kay atong customer, dili mo siya choosy, no? Di sa rin siya picky sa mga cheese, oo. Wala sa sila mabuhat, maura man available dire, saon taman. So, maura na siya, ato gikuan, dayon, ready na unya, ready to serve na para ni Uncle, kay malipay na siya. So, maura na siya ang finished product. Salamat sa pagtanaw, bye!